Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karong adlaw gisaulog nako ang akong ika-19 ka tuig nga kasumaran sa akong ordinasyon sa pagkapari. Salamat. Niadtong June 22, 2004 na ordain ko pagkapari, kuyog sa laing na po ka mga deacons nga na-ordain sa pagkapari. Ako mga kauban sa ordination, sila si Father Edgar Sondo na diha sa San Fernando Rey, si Father Morphy Sarsonas na agyapon na sila diha ron sa San Fernando Rey, si Father John Almasol na sa Danao, niya si Father Lito Peralta na Basak Mandawi, mo ni dinhi ang dool-dool, niya dayon si Father Roger Piloton to Talisay, si Father Roy Bukag na sa Minglanilla, niya si Father Christopher Amores na sa Santa Lucia dito sa Asturias. Nadayon si Father Jody Aquino na aron sa Lahog Centeris, unya si Father Mar Balili among presidente sa una sa among batch, naa karon bag-ong rektor sa Seminaryo Mayor de San Carlos, unya si Father Dave Villasiran to sa Santa Fe, Parish Priest sa Santa Fe. So pari pamingtanan, salamat sa Ginoo, iampo kami mga kaparian. Kani sarong ni kon celebrate nako, kanis Father Lidio Felisarta, kanhisan nga nag-alaga din atong parokya, ako ning classmate sa philosophy, dungan mi ani graduate, ni regency lang ni siya kay mitilaw patingali ni siya mo nang naawahi og jutay. Yeah, si Father Arnel Ponce ato sang kanhi dinhing parochial vicar na karon parish priest na pod sa Kolonya sa Tuburan. So salamat aning bukasyon sa pagkapari, nya iampo nato ang tanang mga kaparian sa tibuok kalibutan, mga Katolikong pari, mahimo unta ming instrumento sa kausaban, kalinaw ug kaluwasan sa katawhan. Atos ang iampo ang tanang mga benefactors and donors nga nagtabang nato dinhi, nagtabang sad sa akong pag-eskwela sa seminaryo hangtod karon sa akong pagkapari, ug ang tanang katawhan nga nagtabang, aktibong nagtabang sa simbahan sa lain-laing paagi nga unta malig-on sab sila isip mga pari sa Ginoo nga gitawag og royal priesthood. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan,
Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Hinumduman sad nako dinhi ang ako mga ginikanan na nitaliwa na si Papa Severo o si Mama Valeriana Ubod. Santos nga Amahan, nagpili ka kanako dili tungod sa akong pahanungdan aron mahiusa ako sa walay katapusan nga pagkapari sa imong Kristo ug aron mag-alagad sa imong simbahan. Itugot nga mahimo ako nga makanunayon ug maaghop nga magwawali sa ebanghelyo ug maimo ako nga matinumanon nga tighatag sa imong mga sakramento. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Gilauman ko nga magpailog kamo kanako bisag buang-buang ako. Pailog in town kamo. Nangabugo ako alang kaninyo sama gayud sa Dios kay sama man kamo sa putli nga dalaga nga akong gisaarang ipakasal sa usa lamang kalalaki nga mao si Kristo. Nahadlok ako nga masalaag ang inyong hunahuna ug biyaan ninyo ang bug-os ug lunsay nga paghigugma ko kang Kristo. Sa samang paagi nga si Eva gipasalaag sa lansis sa bitin. Kay gikalipay maninyo ang pagdawat kang bisan kinsa nga muanha kaninyo nga magwalig laing Hesus nga dili maoy giwali namo ug gidawat ninyo ang usa ka espiritu ug usa ka ebanghelyo nga lahi kaayo sa espiritu ug sa ebanghelyo nga inyong nadawat gikan kanamo. Nagtuo ako nga dili ako ubos bisag diutay sa inyong pinalabing mga apostoles. Tingali dili ako hanas musulti apan dili gayud kulang sa kahibalo. Gipatan-aw namo kini kaninyo sa tanang panahon ug sa tanang kahimtang. Wala ako magpasuhol kaninyo sa akong pagwali sa maayong balita sa Dios, kundili nagpaubos ako aron ipataas ko kamo. Nasayop ba ako ni ana? Samtang nag-alagad ako kaninyo, gisuhulan ako sa ubang simbahan. Samarang gikawatan ko sila aron pagtabang kaninyo. Bisan sa akong kawadon, wala ako mangayo kaninyo hinabang, samtang uban ako kaninyo, kay ang mga kaigsuunan nga nanganha gikan sa Macedonia, nagdala sa tanan nga akong gikinahanglan. Sama kaniadto ug sa umaabot, dili gayud ako magsamok kaninyo. Nagsaad ako sa ngalan sa kamatuoran ni Kristo nga ania kanako nga walay makapugong sa akong pagpangandak didto sa tibuok Gresya. Nganong gisulti ko man kini? Tungod ba kay wala ako mahigugma kaninyo? Nasayod ang Dios nga gimahal ko gayud kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing, diha sa pundok sa mga matarong. Dagko ang mga buhat sa Ginoo, matahom diha sa tanan nilang kaanindot. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Halangdon ug mahimayaon ang iyang buhat, ang iyang katarong nagalungtad sa kahangturan. Nabantugan siya tungod sa iyang katingalahang mga buhat. Mahigugmaon ug maluluy-on ang Ginoo. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa ang mga buhat sa iyang mga kamot matinud-anon ug matarong. Dili kaduha-duhaan ang tanan niyang mga sugo, kasaligan hangtod sa kahangturan. Gibuhat niya sa kamatuoran ug kaangayan. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw panig-ingon kanila kay ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Ingna niini pag-ampo. Amahan namo nga naa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo, maghari kaunta kanamo, og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalanon nga among gikinahanglan karong adlawa,
ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay, luwas sa hinoon kami sa dautan. Kay kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atoa sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atoa sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kining akong center stall, mauni ang original nga gisulob nako pag ordination. Ya, kining akong chasabol, mauni siya ang gisulob nako pagkantamisa nako June 28. Ya, kining alba dili na ni mao, bag-o na ni, pero basig isulob pa to nako niya. So mga igsoon, ang kinabuhi nato dinhis kalibutan, matud pas unang pagbasa, mura di ay tag mga ulay nga dalaga nga gitagana aron mahimong putli nga asawa ni Kristo. Kay kita man ang simbahan, niya ang simbahan asawa man ni Kristo, si Kristo may bana sa simbahan, mao na nga matud pang San Pablo diri sa unang pagbasa, naningkamot gyud siya nga dili masaag ang atong gugma, nga focus kita sa paghigugma sa atong pamanhonon nga mao si Kristo. Gilingi ay mong tupad pangutanay na gusto kang mamana ni Kristo. Ingna. Kinsa maroy imong first love, si Kristo o another one? Matud pa ni San Pablo, kamura ba dali kay mong matintal ang Ebanghelyo o ang Kristo nga akong giwali, giguba ra ba ni sa ubang magwawali? Matud pang San Pablo, niya kamusad, musunod lang dahil mo dito, muragid mo si Iba dito sa paraiso nga nakuha lang dayon sa lansis sa yawa. Kamo wa pa mo makuha sa lansis sa yawa. Kuha mo gayong pari, kamo na ba? Ay, dali kita makuha sa lansis sa yawa. Muna, si Kristo mitugot og mi-ordain og pari nga mao ang mga apostoles, og si Kristo mipili ni San Pedro nga maoy pangulo sa mga apostoles. Munang kita sa dinhi ang atong sit up na atay obispo, naa ang Santo Papa nga maoy representative sa authority nya, sila mo distribute sa maong authority sa pag-ordain og mga pari. Muna kaming mga pari, mahimo lang ming valid na pagkapari basta giordinahan mi validly sa usa ka validly ordained bishop. Sa akong kaso, si anhing Cardinal Vidal, Ricardo Cardinal Vidal, maoy nag-ordain namo. Kani si Father Licio, unang batch sa giordinahan ni Archbishop Palma, si Father Licio, Father Arnel, ako naman ganining estudyante sa SPFY seminaryo, si Bishop Palma na may nag-ordain. Nakaabot pa ko ni Cardinal Vidal. So muna, unya ang validly ordained priest, ang iyang katungdanan sama ni San Pablo nga usa sa mga ligong haligi sa atong simbahan,
Mahog sad og equal sila ni San Pedro, the two pillars of the Catholic Church, Catholic faith. Nag-andam or mag-andami kami mo'y mugiya sa katawhan aron mahimong putli nga pangasawunon sa Ginoo. Nang ako dinhi bisan og dili sad kayo ko putli ning kamot gyud ko gwali nga maputli unta mo. Nya matud pang San Pablo, usahay maminaw ang mga tao, usahay mura ra siyag buang-buang nga nagsigig sulti pero wa nay naminaw, murag buang. Ako ka diri magwali ko maminaw pa mo? Ha? Maayo di ay. Maayo kay maminaw pa dai mo. Nya unsa may inyong nadunggan ako? Yan, baligyag slat. Oh, di ba? Una number 1. Kapadiro sa may relasyon na ng slat imo ibaligya og sa pagputli namo. Kuala na ba? Usa man gus makapaputli nato kana gyung kamautang mo let go niining mga butang sa kalibutan. Kanang kamautang mo give up ba sa mga butang sa kalibutan. Pero ato na ganing angkonon ang mga butang sa kalibutan, anha kita mayawaan. Muna kining atong baligyag slat dinhi, practice lang ni siya og letting go kung gikinahanglan niya. Asa man nato ihatag adto sa simbahan. Mo nay relasyon aning baligyag slat. Salamat ha kay inyo kung gilipay sa slat. Ubay-ubay ang namalit. So as of yesterday, ang atong halin niabot na sa SBF DAG, niabot na og 27,256 ka slots. Pakpa. Naapay 48,744 ka slots nga available. Nya sa ako sang 19 slot challenge para sa ika 19 years nako nga pagkapari, tag 9,500 or 10,000 man to'y worth ato. As of yesterday, niabot na og 115 19 slot challenge ang akong nadawat. Pakpaksad. Niingon man ko nga 60 round tato. Yan, sobra man gahapon. Ningon ko, himuan na lang ng 120. Lima na lay kuwang basin pag matiwas ni karon no 120 gini or mulapas pa. Kini siya mga okasyon. Kining tanan nga gibuhat dinhi sa simbahan, ang sistema sa simbahan nga gipatuman namong mga validly ordained priests sa Catholic Church, mga pamaagi ni aron ta maputli ug aron ta masuod sa Ginoo. Sa atong ebanghelyo karon, gitudlo ni Kristo ang pag-ampo nga maogyoy insaktong ampo aron masuod ta sa atong Ginoo. O kung saon man aron mahimot ang intimate sa atong Ginoo, ato siyang tawgon nga amahan, Aba or Father. Kinsa ninyo dinhi ang tinuod yung nahigugma sa atong amahan nga langit nun, taas sa kamot. Kanang wa mo pataas nahigugma na sa demonyo. Arang-arang kay na ay ubay-ubay kita nga ni angkon nga kita suod or nahigugma gyud sa amahan. Unsa may mga pila ka mga timaan nga nahigugma ta sa amahan dinhi sa atong pag-ampo, niingon dinhi matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud magsupak-supak sa kabubuton sa Dios, ta sa kamot. Wa na ni isa. Mayo kay mga honest mo. Ang sunod nga timaan nga suod tas amahan, kaning pag-ingon ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag namo karong adlaw. Muratag mga kuyabog bas langgam nga nagnganga
nga naghuwat lang nga hatagan pasabot total trust in God's providence. Kana bang moangkon ta nga wa gid tay mahimo kun wa siya. Maunay ikaduha nga makapasuod nato. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud plano nga magtigom og daghang kwarta taas ang kamot. Arang-arang kay naay ko anit ni isa no kasagaran mga buangon gyud magtigom na ganita nya gusto na ta nga kanang kita na gyud maoy mag-secure sa atong future mawa na nang angkalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw wa moingon ang kalano namo karong simanaha or sa matag simana wa sa moingon ang kalano namo matag buwan ihatag namo karong buwana wa karong adlaw ihatag sad karong adlaw mao nay 100% dependence on God nga makaingon ta kun wa ang Ginoo ugma wa na koy mahimo. Pero kana mga nagtigom og kwarta sa bisan pag duha ka tuig, bisan pag napo ka tuig, okay ra nako. Ana, kay daghang kwarta. Ni mo ra ba nay gitudlo si Yawa karon mo na ingon San Pablo, maminaw ra ba dayon mo sa lain nga ebanghelyo. Unsa may ebanghelyo lain? Moingon pagtigom gyud maayo aron secured ang imong future. Unsa may ebanghelyo nga gitudlo nilang San Pablo, ang kalan-o namo karong adlaw ihatag namo karong adlaw. Di ba? Kinsa man ninyo igasunod aning ebanghelyo ni Kristo, taas ang kamot. Mayo. Kinsay nagsunod anang ebanghelyo sa kalibutan nga tigom gyud para sa future, taas ang kamot. Mga bakakon. Ako bitaw nayusay ambot ning akong ubang igsoong pari nagi moingon ako, Father, pagkuha og insurance para sa imong healthcare o sa imong pensyon na kung ano man sus Father dili ra ba permanente nga maitaglawas niya ikaw pari wa ra ba kay asawa wa kay pamilya kinsa man niya mo secure sa imong future. Nako, ay na lang ko tagai ana. Siya nga naman, nako, nganong magsige pa man ko nag secure sa kong future nga pari man ko. Ang Ginoo may mo secure. Ayaw pagsalig Father, niingon gyud ang Ginoo lihok tao kay tabangan ko ikaw. Nako, kada adlaw kong gamisa, kada adlaw kong gadupa-dupa, bintahaan pa ning lihok ka. Isa mao lagi pagtigom na kung anong magtigom man ko nga kung masakit ko naaman ang simbahan, di ba? Ang katawhan ba naaman og nasakit ko pila ra may pag post dias Facebook nasakit ko kinsay ganahan mutabang o gasto dad ako ninyo sa ospital nya og wa gani mo da di anhara ko sa kwarto ana nya og wa gyud mo da di patay ini kamatay mahibaw ning taga San Vicente nga naa ni gahi na ko diya sa kwarto kani kamo mahibaw mo ni gahi na ko sa kwarto pasagdan ko ninyong malata diya di ko ninyo lubong magina ninyong iro nga naligsan diya daprisdan ako pa ba di ninyo ilubong sa pumay ako ilubong raman ko ninyo di ba di secure na sa pumay ako ug di sad mo mutabang namong mga pari nya sige mong simba sige mong kalawat namo mga wa mo'y batasan mga wa mo'y igabaos perti ninyong pangumpisal namo nya kami mo'y naghatag ninyong absolusyon para mahimong putli at ubangan sa Ginoo nya di mi ninyo bisag paglubong na lang pusta lang gumighabol gud ipasok mi ana diyang baha ana og namoy ika-afford namoy nakuha nga lubnganan sa Manila Memorial pwede sa mi ninyo gibutang dito
Ana good. Siya ro wagi mo sponsor ana ni am gani ni palit na tog slots. Timan ilang ni og pananglitag mamatay ko karong gabi ba, mamatay ko islat-slat lang niya ang lungon. Og tagpila ang lungon ba i-announce lang sa Padersiano namatay naman anya champion man ni siya sa slot, tag 100 pesos per slot ang atong lungon, tag pila kay inyong paliton, tag 20,000 siguro diha sa anang mga baratohon lang ay lang na kayong mahal kay madugta ra man na kana lang kung igo lang maalsa nga di sad ko mahog sa sahog kay nig alsa niya nyo din igpadagan mahog pala kung mahibilin ko diha. Kana lang igo lang sang mada. Pero ayaw nang mahalon kayo, ano na kapuslanan? Ano na kapuslanan? Nya ako sa nang giingon nga kon magdialysis ko aron lang ko mabuhi, ayaw na lang pasagdi na lang kong mamatay sa kidney failure. Kung makanser sad ko, nya kana na lang yung chemo, mao na lang makabuhi na ako, ayaw na lang pasagdi na lang kong mamatay sa virus sa cancer. Kay di man ni maong kinabuhia ang atong anong standbyan ba? Mao bitang matag adlaw ang atong kaon kay matod pa sa Ginoo wa mo masayo doon say mahitabo sa sunod adlaw. Mao na ang atos ang pagpangayos Ginoo matag adlaw. So hinaoton ta nangayo ko karong adlaw daghan untang mo palit og slots. Karon lang adlaw wa mo kay bawo og mabuhi pa ba mo. At least karong adlaw makapalit mo og slot kay magsige mo gingon ini ka month end na lang. Unya dili na mo kaabot month end. Karon na lang mo palit. Ikaw pa man ko ikapalit pa der. O gusto jud kang mo palit, makapalit ra gyud ka. Ibaligya usa nang imong cellphone or iprinda ba na nimo nya palit kag slot. Lukata lang niya ini ka month end. Ana nya ang ikatulo nga makapahimo na tong tinuod gyud nga niila nga amahan nato ang Ginoo kana gyud niingon pasaylua kami sa among mga sala. Nya misaad pagid ta sama nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Kani maoy nindot kaayo nga intimacy, forgiveness. Kabantay mo kamong mga banag asawa kana mag-away mo makasa ang imong asawa o imong bana nya inigpasaylo ay ninyo unsay mahitabo gakos no intimate kay ba gakos gina nya hila sorry ha sorry po tanawa di ba sunod to bunyag na sad kung mag-away ning kana gonong banag asawa nga magsigig away daghag anak kay iniguli ana gakos man gina ana pero mag-away ang pari ug ang madre usahay sad makabunyag sa tingali kun mo kumpiyansa adili wala ra na siya kana ra praise the Lord rami nya ang katapusan nga nindot sad nga makapa-intimate nato kanang niingon ta ayaw kami itugyan sa lisod nga pagsulay or luwasa kami sa mga dautan. Kana bang moangkon ta nga pildi kita siyawa. Kunwa ang amahan, pildi kita siyawa. Ayaw gyud di kita magpaalig-alig nga makabuntog tagyawa. Pero kay naa man tay amahan, musalig pud ta nga wa sa giyawa nga di nato mabuntog basta suod lang ta sa atong amahan. Para pud anang bata mabuwag gani na sa iyang ginikanan, hilak ikakupot na ana din agi na mahadlok bisag na apay mga tao dihang mga buangon kanang away-awayon sa laing bata bata hilak ikananay nanana siya iyang papa magkupot na magsige na iyon musukol na siya basta nana ang iyang papa nagunit na siya kabantay mo ana mausad na kita damagan ta siyawa mahadlok unta ta pero makakupot na ta sa atong Ginoo sukol na tagyawa mo na ito mga exorcist isog kay na sila atubangas yawa nga naman naaman sila gikuptan nga Ginoo pero kita lang na parian ang kanta nga o tukso layuan mo ako magsige lang tag ingon-ingon sa tukso layuan mo ako sa mo palayo ng tukso di naman na madaghangyo-hangyo ingnon ginani mo in the name of Jesus in the name of the Father
The Son and the Holy Spirit, palayo nako. Ugma na lang sa magkita. Di ba? Palayo nako karong adlaw, ugma ta magkita. Na. Di ka ugma na sad, ampo na sa kasamahan namo. Igdool na sa tukso. Oh. Ugma na lang sa magkita. Kay ang kalanon manamo matag adlaw. Nay moingon ako, nako zaman mubiya na kasi imong sala. Di lang ko musaad pa dir. Ano di man ka musaad? Makasa lang yapon ko. Mahimo kong bakakon. Nako dili ba karong bang adlaw? Musaad ba ka nga imo nang isalikoy ang sala karong adlaw? Isa karong adlaw mo pasalig ko pero di kong pasalig sunod adlaw. Nako ay na lang tong sunod adlaw kay posible mang mamatay ka karong taod-taod. Ang importante karong adlaw musaad ba ka nga mosunod kas Ginoo? Ug mao na ang atong intimacy with the Father. Kaming mga pari mao nay among mission nga karong adlaw kamo unta kita unta makabuntog og sala, masuod sa amahan ug makatabang ngadto sa uban. Matod pas atong tubag sa Salmo, unsa to? Ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ug unsa may gisabot sa Ginoo nato, kun kamo magsigi og sunod nako, faithful mo kada adlaw, moabot yung adlaw nga magtipon ta didto sa akong gingharian sa langit. Ug mao na itong himuon matag adlaw, ayaw na lang paghuna-huna ugma, huna-huna karon, makigsuod ta sa amahan, mahimo taon tang putli nga asawa ni Kristo. Manindog tang tanan. Mga igsuon, si Jesus nag-ingon kanato nga makasangpit kita sa Dios nga atong amahan, malaumon kitang mudangop kaniya og moingon, amahan, dungga ang among pag-ampo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan lukop sa kalibutan kanunay mupadayag sa halawom nga pagsalig sa pag-abot sa Dios nung gingharian sa gugma, hustisya ug kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi, dili unta kita mahunong sa pag-ampo ni magpadala sa mga pagtintal, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga aduna unta kitay igong pan sa pagtubag sa atong matug adlaw nga mga panginahanglan ug buluwanong kasing-kasing sa pagpasaylo sa atong mga kaaway, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan Dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nagatiman kanila makahimamat sa Dios diha sa ilang matag adlaw nga mga pagsakripisyo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay magmalipayon, inikakita nila sa Ginoo didto sa iyang tunhayng puloy-anan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Langit nung Amahan, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagdawat kanamo isip imong mga anak.
Dungga ug dawata usab ang among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan ita sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa inyong mga kamot. Alang sa pagdayeg ng pagmaya sa iyang ngalan, aron usab sa pagkapuslanan ug sa tibok niyang Alang sa kausbawan sa among pag-alagad, naghalad kami kanimo Ginoo sa sakripisyo sa pagdaig aron makatuman ako sa pagpangalagad niadtong imong gihatag kanako bisan dili ako takos. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kaysa pagpakasala sa imong mga anak ug pagpahilayo nila sa imong panaghigalaay, imo silang gibalik pagpakighiusa kanimo pinaagi sa dugo sa imong anak ug sa gahom sa Espiritu Santo. Imo silang gihiusa ngadto sa pagkaimo nga simbahan aron mausa sila sama kanimo Amahan nga na usa ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo. Imo silang gitawag aron maimong katawhan nga magdaig sa imong kaalam diha sa tanan mong mga buhat. Imo silang gihimo nga lawas ni Kristo og templo sa Espiritu Santo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way huno nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daikon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa Jose, among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga mo mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubutod latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipakita nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang kung maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, alang sa himaya sa imong ngalan, sa tinuig nga kasumaran, sa sinugdan sa akong pagkapari, nagsaulog ako nga malipayon sa misteryo sa pagtuo, aron sa tinuoray mahubad ko sa akong kinabuhi kadtong mga misteryo nga akong gibuhat dinhi sa imong altar. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. So, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat,
mao ang union with the Father. Kahiusa nato sa atong amahan nga langitnon. Nga mahitabo ra ni kun ato sa giyong sigurohon nga tumanon ang iyang kabubuton, musalig tanyas matag adlaw na tong panginahanglan, mupasaylo tas mga sala sa tuisig ka tao, o di ta magpaalig-alig nga mubuntog og dautan sa atong kaugalingong kapasidad. So salamat ninyong tanan nga ni aron dinhi mga online parishioners, salamat sa guys inyong pagampo. Kay bao gyud mo nga nagkasuod ta bisan sa social media, pero sa kasing-kasing sa atong amahan na nagkasuod gyud ta isip mga simbahan. Salamat sad sa akong duha ka kaubang pari karon, akong classmate sa philosophy si Father Ligio Felisarta ug ang atong kauban dinis pangalagad si Father Arnel Ponce. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Salamat sa atong paris personnel nga nangandam gid sila, excited kayo nya doon na sila giandam nga kanta pag naog nako nga wa nila makit-i sa dito sa YouTube na nga kuan channel. Ako pagigisugo pa din palihog ra select di mi kamaon ako naunsa naman ni ako naman pero nindot kayo no naaning akong mga kauban sa buhat kamong mga mandated organizations ana salamat kaayo niya. Salamat sa ko sa among patron sa mga pari nga usa sa akong mga idol nga santo si San Juan Maria Vianney, Saint John Maria Vianney, na naghatag og nindot kayong gugma o giya namong mga pari. So munay nindot kayo nga basihanan nya. Sa katapusan, salamat sa atong mga namalit og slots nga makapadasig sad kayo no. So doon na natay halin nga niabot na og 27,256 sa SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. 48,744 pa ka slots ang available. Nya kaning atong 19 slot challenge nga mohunong karong adlaw na unta mapunan pa ni 115 19 slot challenge ang akong nadawat. Basin pa deg mo punan ig mga 100 dako asa de mga 5 lang ana kamo nakapalit na mo. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.